Wala ka diya karon niya tapat gid ibulgar gid tanan niya nga mga katuntuhan. So, gito ang iya mga gipangambal sa aton. Kung gaano sa kamayo nga tao. So si Dennis ginahulat-hulat pa subong no. But we will start the show for tonight. And before ta mag-start, this is the Good Boys Only podcast where good boys Goes to heaven! Welcome sa aton nga mga viewers tonight. Anton ta kung pila aton. Oy, may ara na ta 6,000 ka mga viewers. Hindi 33,000 viewers na ta subong. And welcome sa inyo tanan. And before ta mag-start man, ano ta na? Mang shoutout ta na sa aton mga viewers, no? Sa mga amigos. Dito tayo ma-start kay Dax. Before ta mag-shoutout, I would like to give a shoutout man sa Caliente Cafe para sa aton nga sponsor sa aton nga mga drinks tonight. Medkid mo na, medkid. Caliente Cafe is located at 10th Lacson Street, Bacolod City. Dra na yun sa may Tops 88 Car Wash. Okay. Alright. Okay na, kamo na. May gabi sa tanan. Shoutout ang aton migo, no? Wait lang. Si Rona May Fernandez. May gabi, madam. Rona May. Pero mina avid fan gina si Rona May. wow. Hello. Top fan na Thank si Rona May. you so much for watching. Shout Alright. out kay Jacel Valero. Hello, Yes. Jessel. Jacel, wala matadaan na pambayad Shopee. Dink and Drink Family, mga grupo na mo sa pickleball. Arada sila. Mga halimbaw, arada. Alimaw. Arada sila. Buwas, ara kami da. Manglumboy tata buwas. Shoutout man sa of course diri sa Sid Max and Limitless of course for providing us with a studio nga maka-operate kami di kag maka-istorya sang mga wala kapuslanan nga mga butang-butang. Kenny, thank you so much for having us here. Thank you, pre. Uy! may kadlaw na. Shoutout man din kay Leia. Kabiroy, Di Asis. May gabi, madam. Kay Sir Oy. Mark, ano ni man? Si Doc. Kagiwa. Talagsa. Dok na si Dok. Si Doc Mark Franco Hernan. Mabuot ng amigo ta. Amigo ko niyo si Tunda. May gabi. Isa ka 3 points, be. Ang importante, git na i-shoutout mga wata. Yeah. Hello. Salamat, Ay, kid. Sugtan nyo kami. Sip. Amigo, ay way ko rin shoutout. Tamo to ginban sa kagabi. Yes. Oo, kakatod sa kuno. Kaya sa libakon. Kagabi na kanya na to eh. Di ba, Mark? Yan, di ba, feeling niya, last niya na to, Yeah. first and last niya na to. Oo. Kita mo wala na sa subong. Kamu din siya Tsagan natulog. ko, kagabi nagluhod sa sasin. Dunot ang tuhod niya, kabugat niya. Makatog iti sa kuno kay... Hambal niya. So, it's, Ano sa libakon ta? Oh, hadlock siya, di ba? Kung hindi siya magkanto, ti bulgar tagit siya. Ipagwata ang kaayuhan niya. Kayuhan niya. Ang kayuhan niya yan, hindi ang kalainan. ano, direct? Ha? Shout out man gali kay kay Pipis Ginamos. Yes. Okay, so before ta mag-start, ang aton nga topic for tonight is about fantasies, no? Kaya kita tanan may ara ta mga fantasies, ikaw Ken, si Cams kay gano, may mga fantasies kita. I hope nga medyo tinlo ang aton nga fantasies. No? Pero we'll never know until later mag-interview ta karon mag-istoryahan na ita. But before we start, gusto ko lang pabalo nga kung may mga kabataan ka mo, hindi nyo di pagpatanawon. Okay? Disclaimer lang, this podcast is about medyo adults na lang ni dapat ang malantaw. Kaga mga kids, hindi pwede maglantaw diri. Okay? Kaya basi may hambal naman bala sila. Kag Kabalo sa ka mga naman. adults dapat open-minded. Yes. So, Kay kay may iba nga adults close-minded, basi pa po siya pon, Aragay! Aragay! So, para ni sa tanan nga open-minded Yes. adults. Let's be clear lang Kung di medyo bata-bata ka, hindi ka di pwede. Hindi di pwede. Yes. Papusyapon ka mo. None. Nakakita po siya, Pao? Oo, push up ko sa una. Para ROTC. 200 push-ups, sabi. Mga bosanta. Uy, may ganda. All right, so fantasies will be our topic for tonight. And speaking of fantasies, ang guest for tonight is, I think, laman isa sa mga fantasies sa mga Crush sa ng mga bayan. lalaki. Crush ng bayan, no?
Kaga i-intro ko lang sa gamay, no? Ayon lang sa ako niya na pagkakilala siya. Kay siya manigapon mapakilala siya kaugalingon. Pero crush ng bayan ni sa kag I'm sure halos tanan nga mga lalaki kilala ni siya. Yes. Kapantas siya, gid siya. Kapantas siya ni sa iya. Kag i-guest ta sa for tonight. Upod ko man isa sa recently ginobrata no music ni video, isang music Limitless nga music video which is ang Putil. Lapit na lang. Lapit na lang. lapit So na abangan lang. nyo na no in the next week or so. Doon siya makita kung gano'n siya ka-sexy. None. Hindi tanawon taman kung puti siya totally. Nantawon ta. Kag ano pagid ang puti sa iya. I'm so excited! Doon tagit siya. Yes. So please welcome our guest for tonight, Miss Kate Let's give it Villalon. Yay! Mayong gabi, mayong gabi. Oy, Mayong gabi, mayong gabi. mayong gabi, Kate. Mayong gabi. Yay! Oh, mga lalaki, dyan mata na kamo. Bululog, tao na kamo. Kate, good evening. Ngayong gabi, The sa tanan. famous Kate Villalon. Di man ah. Grabe, Grace. Kagwapa gali kay Kate sa personal, no? Grabe. Sa video, hindi sa amo na kagwapa. Nami, galing ko personal. Subong niya kagwapa, gidya gali siya. Guwapa. So, let's give the floor anay kay Miss Kate Villalon para Pakilala. pakilala na sa aton nga mga Ngayong audience. gabi sa inyo tanan, mga good boys. Abi ko istoryahan ta party pangabuhi, pantasya galing. Mm. Kag sa tanan nga viewers, mayong gabi sa inyo tanan. I hope okay lang kamuda and steady lang kamuda. Mm. Kasi na dyan. Kasi anay kita. So Kate, ano galing purpose mo nga ari kay di subong no? Kay ti last minute ni kagapon we had our pilot episode. Ang guest to namon kagapon na pilitan naman lang to ya kay ari na lang din. Nung indala to sa aton migo. Nabilitan na lang to nga ari di sa. Kidnapping to kaso to. Subong ang initani, hindi ni tani mo wala ni tani sang show. Galing when we knew nga makadto ka, naghimo na lang ang show. Nag-take advantage kami sa time nga. Amo na siya ka-special din. Of course, of course. Ari na lang gid siya mo. So anong rason nga ari kay subong sa Bacolod City? Kay napilitan ko. Pilitan naman. Hindi ah. Di happy man ko nga na-invite nyo ko. No. Pero ano naging purpose mo sa Bacolod nga ari kay subong? Ari ko di, may ano ko buwas, may event ko with M. Luelier. Sa, Uy. Sana Ah, naman. na. Grabe. Damo naging racket Sa Ayala, ni sa Ayala. Sa Ayala, tomorrow at 10 a.m. until 12 noon. So, kinitahay to kita na. Kadto tatoy. Baklin nyo ng mga alahas sa mga asawa nyo. Para Damo racket na si Miss Kate Villalon. Grabe. In demand na gid sa mga si Kate Villalon. Pag itong music video, sobra eh. Uy, Grabe pag kalam-kalam Lagi din to. siya. Kasi Mamahal. Why na siya time sa ato? Ti mayo subong natagaan niya tas ang time nga ari di sa Sa subong. kaunor, Oo. nga rin siya. Thank you gid Kasi Kate. sa uli, hindi tanan ni sa kaya part. At laban-laban, nilagay ko manapak niya. Pati ka na. Okay, so sa mga sa mga fans ni Kate, for those who don't know, gusto ko lang pabalo na si Kate gali is na hindi ka na di-base Kate, no? Hindi ko base, Manila base, gid ko ya. Mm. Pero diri ko nag-eskwela sa Bacolod. Tagalog pala siya. Sa Tagalog. Ayun pala Hindi ito, Tagalog tayo dito. Hindi ka Tagalog na nagsisiling. lang ba tayo? Ito Tagalog itot? Ito Tagalog. Magsiling ka na Tagalog pala ka. Akala namin ilunggo ka eh. Para magkaintindihan na tayo dito. And how many years have you been living outside Bacolod? Since 2014. Lawig-lawig na. 12 years na. Okay. Pero kabalo pa siya kapag mag-ilonggo. Ang Grabe, iba niya grabe. sa kabulan. Sa Manila, hindi na kabalo mag-ilonggo. Tagalog na. Koya. Gamay na koya. Saan ba deto? Ano kayo? Sa wala kasimana, nalipat na sa lingwaya. Oo. Pero si Kate is true blooded yun sa nga Ilongga. Yeah, Ilongga. That's why ang atong nga music video ang inobra, first lady that I thought of nga i-partner sa video is Kate Villalon. Kay Talisay ka, no? Talisay. Talisay. Talisang 6 years old ko from Manila, gin-transfer na kami di sang mami ko. Tapos din ako yung nag-eskwela. So sang 2014 ara kaniya sa Manila na ako, nag-ubra na ko eh. Anong first mo nga job dito? Nag-try man ko mag-FA. Okay. Wala ko ging kuha. Nagamayan sila. Overqualified. Well, it's their May- loss. It's their loss, no? Oo. Kung wala sige ko Kawala. FA. Kawala nila, kawala. Hindi ko to para dirigi ko ya subong. Yan. Nan. Galupad na gid siya sa Galupad. buong. Malupad ko yung mga malupad.
So Di for ako tonight, Kate, ang aton ding podcast ngayon is all about, well, it will compass ang aton nga, about fantasies ang aton nga question Fantasies. mo. Game ka man na, Kate. Okay man, basta makasabat ko, masabat ko Mm. Kung na lang nga lang, ma-walk out ko eh. Ay, sa mga tanan nga wala ka balo, upod na ni namon si Kate, mo kami ni Cam. So, upod na namon. Lain ang iya batasan kung ara iya sa, subong medyo formal siya. Oo. Kung kabati ka mo ni magambal sa hindi sa kamera, ang babayas ni perti ka, gidya. Kabuot. Kabuot, gidya. Yes. Puro basura ang gagawa. So tonight, may arat na mga questions, series of questions, mga mabalibot lang ta. And feel free to answer it. Or kung hindi ka, pass ka lang kung do ininta ka, pass ka lang. Pwede Kung man. hindi mo Pwede ko masagot. Mag-ininta ka. Mag-ino, sige, Inarte ka, pass ka lang. Okay. So, Ariana, before ta mag-answer ask ta some questions, mga ano ta na yan? Hindi mo mga fans, mga lalaki. bebe. Ari no, mga basahon tabi. Okay, so on Ramos, Arat Iskit, shoutout kay Basi Gabulante Patusa. Mike Kendrick, hambala, ay abaw kalinti. Taga-ambal ni Leia Caberoy, di ase, salamat gid sa sir, sa batian ko, pabisan, gaatipan, pasyente. Alright, ari si Mark, ikaw da, Cams. Marcos. Shout out sa kay Mami, kay Galantaw, subong si Mami ko. Hello, tita. Good Hi, evening. tita. May gabi. Formal dahil. Bordy. Bordy is watching. Okay, hello bro. Kaya sa mga abiyan talaga ang mga OFW, no? Lambot Uy, talaga siguro sa... abiyo. Oh, Aray. Oo, mga taga Saudi Arabia. Kamusta ka muna? Speaking of abroad, amon niya migo nga si Jiro, si Kabigunda, shout out from Dubai, Tagiluilo. Hello Jiro, we miss you. Shout out man gali kay Kokoktor, no? Amo ni siya first time nga may nag-ubra kanta nga ginmuno akon ngalan. Pero ang Uy. title ko lang Selos. Pero silosa ka man, silosa ka. Selusa eh. Mangimun gid kuya. Na-experience man na namon. Na-experience Na-experience man na. Ato bala? Pangguramos kagit. Away man. Mamaya lang niya eh. Balda. Hindi ka mo di mag-log-log Hindi ka ya kay mo Kit. malawlaw. Bayaan niya kaniya. Bayaan. Hindi, joke lang. Shout out man sa kay, sa mga taga Abu Dhabi. Hello, ang mga Abu Dhabi, Happy kamusta New ka mo Year. da? Ano na siya, Si Jero C. Out Bikots. Ara na. Ara na. Oh, migo mo Kamso. Kamso? Galawag Kamso, migo mo. Ruben Mapa. Oh. Ruben Mapa. Shout out dar. Shout out. Ayaw. Ari gining kamera to. Dili tagili tulog ko mo man ang tulog sa biyak. Tolentino, Galantaw man o. Katanaw siya, katanaw. Aba. Sa upa lang kami daan, pickle ball sa subong. Oh. Gatene siguro subong. Gagateni siya. All right. So, na-shoutout na karon naman dugay-dugay. Oo, naman dugay-dugay. Okay, so now na dayon nakabalota nga ang mga tao are very intrigued kung ano gid ang mga pangsabat ni Kate Kate. sa mga Kung questions ano bala ta. si Kate? Kung sino bala si Kate? Okay. So, ako sugudan ko na nga daan, Kate. I'm sure ang mga male mo nga mga audiences will be glad to know kung anong imong mga thoughts sa ani nga mga questions. Sige, Okay? So, ma-start na tanay slow lang na. Slow lang na. Video pakalam lang lang. Hindi tanay mag-gulpe din. Kaya di ba si masakitan ka bala. Alright, so my first question is, what qualities of a man do you find attractive? Qualities of a man I find attractive. Of course, una gid na sa tanan no, kung very respectful gid siya sa babae. Ay lang ginambali lang nga magginoo pero medyo bastos anan. Bad boys type. Pero buot sa miga ka mapalanggaon. Amo na siya. Wow. So magambal ka nga Maginoo medyo bastos nang pagkatapos spray dilapan niya ka sa guyam. Ido. Amo na sa. Okay. So next. Magtatlo lang na question tatlo ta para Sige. continuous. Okay. So if you have a hall pass, which means gaan ka let's say wala ka nobyo, wala ka tan, gaan ka chance. Hindi ka pag-judge ang tanan, no? If you given a hall pass, sino ang imong celebrity nga pilion to spend the night with? Wow. Kung pwede. Celebrity gid siya ya. Sino ang celebrity abe?
Dali lang. Kadamo sila eh. Babilati. Oh. Budlay, li. Puro Pascual, ganyan. Hindi. Imo na iya, Kams. Imo na iya sa fantasy, Kams. Kams, ah. Papa P. Puro Pascual, ganyan. Piolo. Dugo pang uhit, kasi piolo. Ikaw iya eh. Oh, yeah, eh. Iya kay Kate yan. Sino nga celebrity? Pamatyan tayo, Kate. Ah. Siguro the younger Leonardo DiCaprio. Uy. Ano yan? But why? I wanna know. Supog pa siguro. Ano gid siya? Grabe gid siya sex appeal ya. Gwapo gid siya eh. Mm. Gusto yung mangguro, bro, na magtapik-tapik siya sa... Titanic. Ah. Uy, ari itong amigo. Mm. Amigo ta. Alright. Oh! So, May Dala- nagabot? oy, may May nagabot? May Hindi ko nagabot. sa papong ko, ano. May nag-abot. May nagabot? Nadlock mangit sa libakon. Look sa. Nadlock sa libakon. Di na sa. Okay. Mm. Gaan gana drinks? Gaan drinks? Ang ato ninyo na inom is from Caliente Cafe, Caliente. located So, at 10th Street, Aton nga 10th Lacson Street, Bacolod drinks. City. Ari na ato Sa niya. Ilaya ka, gandap lang kuha ng aton nga amigo. Ari hindi niya special guest, gapa special. Gapa late. Ay, meron naman talaga. May Hello, hello, itlog sir. gid siya. Kung amo. Kaway. Sakop ang bilog ng kamera. Dira ka na bala. Ato na sila tanan sa Ulit ka puntay. mo. Ari na si Gob. Ako na naman ang gintaya. Mayong gabi, sir. Mayong gabi, sir. Adlo kag malibakan ay. May gabi. Mm. Dennis the Penis is in the house, ladies and gentlemen. Guys, good evening. Mm. Drink na, naibalaw. Padalon doon na yan ay. Saka pa lang. From Caliente Cafe. Yes. Uy, grabe. The best. Betay. The best. The best. The best. Kaliente na, kaliente na. Ulala. Sa kaliente na, net. Plano sa inyo nga drinks man nga ka alam it. Siyempre, si Helen. Shout out kay Helen. Kag si Dave. Hello, Dave. Thank you so much for... Thank you very much. Okay, Damaguaan ka na sila. nagabot si... basi wala sa Balakabalo ko na nang inistoryanta. Gina-question na siya. Galant ako live. Okay, so our topic for tonight is all about fantasies, no? Mga dark or king ang mga fantasies. Amo nang na-start na question. So dugay maagi matadakaron ko na ng mga fantasy mo, ah. Okay? So arin ako sa third question kay Kate. So my third question for Kate is, what body parts or part of a man do you find sexy? Find sexy. Oh, ano nga body part niya ang do you find sexy? Mutya eh. Kamot. Ano nga klase kamot? Mga hands bala nga mga ugat bala. Uy. Dennis, wala ka na gidya ugat. Imposible makakita ugat sa imo. Ini nga, kuni masala niya Ay, nung piya. dara si Kuan dugo. Wala. Masala niya nung piya. Akong kamot alang-alang ni. Alang-alang gid Kamot, pre. ako Sala kamot, ni wala lumpia. gid ugat. Why ugat? Pigaw. Lumian ka sa may ugat-ugat yun daw. Lumpia niya nga. Hindi kayo Pandi sa ugat. lumpia, ya? Lumpia. Zombie nga po ni. Bebe, iso man ka Huwag gid no. Huwag isang ugat niya makita. lumpia. Pero at least hapos ko ang dugo. Way Ano? ugat, pero ang mayor na ugat, grabe. Ara. Pakita be showbiz. Pati ako hindi na lang. Pero mamamuton tayo si Kate nga... Nga may ugat. ugat-ugat Nga yun daw. ugat. Wala man, I find it sexy. Nga, do ka hardworking bla nga kamot bla. So sa mga may lalaki mahulog da no. Sa mga lalaki da nga you're Ugatan. base gusto niyo ma-meet si Kate in the future, make sure nga subong pa lang Gapaugat paugat na na kamo. ka mo. Paugat na ka mo. Paugat na kamo. Pang martilyo ka mo. Na. Pang martilyo pang lagari. Gamitan nyo kita ang kamot nyo. Oh, parang ugat gawa Ugat para pagkita ni magwa. Kate, maseksihan sa So, siya. hindi man na garas-garaso na kamot. May mahulog Sa grasa-grasa. mga garas-garas sa kamot. Iti hardworking na job. Hindi ko kasi mapilas blang panit. Mayo pa kung pasmado kay do DJ na mo. Sensitive ang Buti ganun skin. gali. Gusto yung mga nagbako Sensitive ko. ang skin. Inta lang yun kaya. Inta. Alright, so I'm done with my three questions. Maman ka ron sa akong digi-digi. I still have some questions left. So, ikaw may question Ay, si- kay Kenny. Ano? Ako, Ay, kay Mark, kay mamangkot, Marcos. mamangkot. Kay Donald Ducks. Ario, may pamangkot ko. Kung kay Madam Kate, sa amo ni kagwapa kay Madam Kate, pila na kamigong nagagi sa inyo. Uy. Uy. Pilag dyan kabilo. Kaya pila ka bilog, yung patiyog-tiyog mo sa kamot mo. Goy. Tiyog-tiyog, gigid ya. Oo. Dili na di mabalaan kung hugot pa.
Or ang pagtuo. Ang pagtuo. Oo. Migo, Oo. mga ang tudtod. Tutuod. Maulog-laog pa yung Galiway pa. May loglaw po. Yeah. Hindi, mga 5 kamigo. 5 kamigo. Lima Since, ka maswerte nga ugatan. Damo naman. Puro sugatan, guro ka mo. Ugatan ni tanan, Kate. Maisip Ha? lang. Ugatan ni tanan. Sa damgo ko lang ng mga ugat-ugat na pero amo na wala Isip man kami lang. nagdinayunay kay Kaya sa ilang 5, sino pinakadako? Non. Nga. T-shirt. T-shirt. Oo. Yes. Sino ang pinakadako t-shirt? Hindi ko na madumduman. Hindi may memory ka. Hindi Doon kami na pati. wish siya nako. Do ginagawa. Pinakadako. Oh. Ang Ah. last guro. Uy. Wow. Siyempre, play it XL, safe. XL. XL. Double. Ang bilis. Labot sa pangkriyas ba? Tig up, par. Tig Migo, up. do ba? No? Hindi na lang magmunuha pa si Magdako pag ilang ulo ya. Boka, grabe. Kasi Mga triple XL, hindi ka gusto? Hindi na to nakasarang niya. Triple XL, Migo na mo. Show, be. Show. Sa karon na kayo bangon. Ay, Gary, isa Bayo. sa mga gusto mabalaan sang tanan. Mhm. Kabalo ko gusto nyo mabalaan. Mm. Kung anong status subong ni Kate. Uy. Uy. Siyempre damo ga crush Of siya mo. course. Magkita mo man na, no? Yes. Oo. May mga So- kilala pa ko to gariga comment. Kung di ba yun, may ano man yun, may karelasyon. So, isagi di comment ya. Mo na bala. Eh, ibang biyaan nila pamilya para Kate. Hindi mo. Bala niya. Di ba ito may Migo, manta nga si Man, ito Uy. type man siya? Patay kang Ay, bata. bilang. Seaman. Kilala. Initials, be. Treatment biyan na Initials, be. Lumapatay gito siya. Shelter Z, si Zorro, guro. Si Zorro, grabe ba? Yan. Biguti. May amigo or anong status? Wala ka subong? Single ko subong, single. Uy, mga Wow. lalaki Watch out. da. Lalaki na, liog sa mga ugatan. Wow! Kate Wow. Villalon is single. Ugatan. Ang qualification, ugatan. Ugatan, okay. So at least may pa-picture na Pasmado. nila. Oh. Yes. Okay, wow. Boys, Boys. kabalo na kamo. So take note na kamo da, ugatan is number 1. Ugatan nga double XL. Mm. Double XL, yes. Eh, Ikaw, parte. Kams, Jablo. Basta may mga pamangkot ka. Pamangkot ko kay Kate. Jablo. Abot sa mga namigo mo, nakagi ka man mga one night stand na ginatawag. Ay. Uy. One Basta night ka stand. series. Why ko kaagi. Oh, Pero no. wala na sa bucket list ko. Hindi, joke lang. Joke lang. Why ko kay... May araman iba nga magamba ka one night stand, kilala may natabo gid sa inyo. Uy, yun. Ma-consider. Pwede. Ma-consider. Ma-consider. Kiss-kiss lang Gawa. ka mo, yabi, or nag-make out. May nag-stand lang na yan. One night nga may nag-stand. May nag-stand lang Oh, may nag-stand lang niya. Pero magamba ka one night stand, may natabo. May gid yan. nagtuslok gid yan. Why? Di why. Why? Natitanos ka Right. Sana makabinuti ka nga. Nabatian. Sana makabinuti ka. Hindi. Pati ka da, bro. Siyempre wala. Pero yan na yan. Bida na sa... Ako niya storya. Oh, Yan. iyan eh. Okay. Sige, pati na ka. Do you have another questions, Kams? Kay... Si Dennis, anay. Ay, Dennis. Karoon naman ko. Kasi, Ito ginabasa na din question niya eh. Oh. Ano ba sa Actually, basa? the question doon na What doon is na the pag- square root of 10, Ikaw na, no? bro. Kay Kate, gina sila nga rin to prepare their questions for you para may ara sila sang Ito ginabasa yun na One night stand gid ang imo yan. Oh, ganyan ba yun? Tama siya. Hindi. Ano ko lang, pamangkot ko lang yan sa subong na. Pero hindi pa naman ang question. Hindi pa kita muna. Warm up pa lang. Warm up pa lang Sige, to. Abot lang gulpi sa panumduman. Sakto ging warm up. Kaplang init, lawas ko pag kubati. Uy, paglikagi. Why Why pa? pa? Uy. Bucket list. Imagine, kaugatan ka. Ugatan. Kasi Tapos ano lalaki. na to ganing ginang question ng quality sa attractive ko na to ganing ang una-una gid is Kamot, hindi wala labot is Maginoo, pero basta- maginoo nga medyo bastos. So maginoo medyo bastos kag ugatan. Ugatan. Naka 2XL. Naka nga ba 2XL. yun? Okay. Ang importante, siyempre, hindi lumpia ang kamot. Amo ginada yung pinakayabi. Ano So, ano- dapat gali hindi kaya pwede kalusot ya kay Kate kung buot kaya ako nataw. Hindi. Maboard na Gusto sila yan. Maboard No, din yan, medyo style. sutil-sutilon. So, Kilala niya doon may pagka... Hindi ko sambot nung gusto may pagka-kriminal gid ba lang. Non. May criminal minds kita. Mm, mm, mm. So, migo ta nabuot, hindi kidya.
Hindi. So, why Hindi kikili sa pwede. aton? Why kikili sa aton? Why? Why Why ka hindi na pasar? qualified, Kiki? Kiti, siyempre. Swerte na ka buhon. Good Boys Podcast ni mo. Safe ta, safe Buot ta. Good Boys kami di mo. Hindi kita Chance, gili ka Kate. pasar siya ko. Sorry, why gid Why? sa Sorry. chance Wala. ahay. Kaluoy sa mon. Hindi man ugat-ugat ang kamot mo. Why gid, why gid. Dax ka lang ya. Dax Mm. lang, dax. Dax ka lang. Uga pa, tuloy nga na balad. Prong palad ba si may ugat lang pala. Kung si Dennis, naman, hindi naman ano naman sa tamaan ka naman. Mata mga makadako. Overqualified. Overqualified, Kung overqualified. si Tito Takeni, Uy, ugat ka mo ko. Wala ugat. Oh, wala na. Ikaw, part, may pamangkot ka sa kay Ako na, bedtime question. Bobed time na tayo. Wholesome ba? Ako yan naka-wholesome. Mamangkot ta. All saan karon sa ako niya. Pamangkot ta. Kung gatulog ka, anong gusto mong posisyon? Kaya o kulog? Oy, ang gatulog. Arigid. Kaya o. Kulog ka. Kakaya eh. Wow. Kaya siya? Mas komportable tada. Palakaya siya. Pala kaya. Gahayang. Yawan. Ani may maghayang. Hayang. Sungaw blaw. Bugnaw. So, tandaan nyo si Kate Villalon, gapa, sungaw. Sungaw. O magtulog. Gusto ya gahayang. Gahayang. Alright. ang iya nga ba, yung magtulog. Wala mo na. Ha, imo na niya pamangkot. Imo na niya Pamangkot na siya. pamangkot. Pamangkot nga kami ginapamangkot mo. Hindi kami si Kate eh. Total ka kaya ka naman agad, no? Oh. Gusto man mga boys mag-fantasy. Ano gid bala ang imo nga ginagamit magtulog? Nan. Siyempre, pajama eh. Pajama. Ay, Ew, Boring, pajama. Boring. Boring. Kabudlay! Kabudlay! Basi ni Winnie the Pooh pa. Nighties. Hindi ka naman yan mag-nighties. Hindi ko naman yan mag-nighties kay siyempre ako yung abay gusto ko ipabudlayan. May si. Ikaw yan bro, Thanks, nas nami Machado. yung easy access yan. No? Oo eh. Gusto ko ga roleplay sa. Oo, ka roleplay na naman. Roleplay. Roleplay gid saya. Nga kuno abi estudyante siya. Or nurse siya, nurse. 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 oh. Hindi ka namang Manugla hiling sa ni Tito baboy Takeni. sa libertad. Budlay ko mag-nurse bro, kay Oh. damo ka pa bro ubahon. Damo. Kung naka-roleplay ka mo, mag-nurse ka, damo ka ubahon. Nga katilaw ka na ubas ang mga nurse. Nga damo. Sugata ka lang nurse. Gusto ko man ni mamangkot ang bihag dyan eh. Asawa ko blood nurse. Uy! Oy! Shout out tanay kay Wang. Wang. Shout out Wang. No, na tuod gid man Sa ang kopya, roleplay. nice lagli na budlayan gid sa galing. Gabud na yan. Dahil damo ubahon. Budlay ko na ubahon, Wang. Ubaon mo gitaw. Ano ba? Wang, ang pagtaha ko sang last, ari na din, no? Ari na gidi yan. Ari na gidi sa Dota, na gid. So, amo na tong questions mo. Amo lang to, anay. Amo lang to, anay. Okay. Kahapaw. Okay, so, mabalik na sa akon, liwat ang ball, no? Bulbaan, man na Alright. mag-exam. Ari, ano niya, karon ko lang ni pamangkot, sa, skip number 4 kung question. Number 5 ko rin question. Who would you like to party with? Let's say, ara ka sa Manila, or diri ka man, sinong celebrity ang gusto mong upod ka party? Biska na no, bae laki. Bae laki, oh. Elena Darna. Uy, May I taste agree, no? siya, May taste. Bye-bye, bye-bye. Siya. I agree, no? Si Ellen ni Darna, medyo... Sa job doon. Sa job. Sa job doon na gito. Oh. May pagka-wild niya do ka-innocente sa tsura. Kalti, Do ako na, hindi. kanamiton ka dyan. Oh, mamuman. Mamuman. Kanamiton of doon si Ellen. Go. Oh, puti-puti lang sa galing hita si mo. Ato, ginaya. Oh. Kita mo gid bing hita. Sabi ta, Max. Sabi na, Sabi Max. Dandaan. Dito nakita mo na maging siya personal. Si Ella, wala pa. I think Ellen is the type... Sa dason, no? Oo, hey, Yes. yes. Ellen Adarna, if you're watching, please, yes. ari lang kami diya. Oh, Bisaya man na siya. Mukhang Bisaya man siya. siguro. That would be a privilege for us nga maka ano ta kay Ellen Ulit Adarna. di sa Tani, tipo. no? Tani, no? Yeah, pero One time lang, be. but I would agree magito kay Kit. Nga grabe magit. I mean, hindi naman kilala si Ellen personally, pero sa mga ginapakita, I think party girl man gina siya. Guwapa, gidya eh. Matyagan ko gamay pa sa guro kay Kate. No? Gamay ano? Gamay pa siya guro kay Kate. Gamay ano? Gamay ano? Gamay. Gamay lawas. Lawas. Oh. At Pero least dako karo. ang Gi. suon. Tagi po soon. Dapat niya lang gaon. Pinalang gaon. Okay, my next question is, what is the wildest... Ari na medyo na warm up ko na eh. Proceed na tagamay. Sa medyo do init-init. What's the wildest place
nga na ano ka? Na tumukan. Tumukan, natuslukan. Natuslukan. What is the wildest place nga natuslukan ka? Or special place. Especially kung di na Memorable, wild na bro. memorable. Wild Ay, guess. hindi agad malintans Hindi mo get. What is the wildest place na natuslukan ka? Pass. Oh, pass. Interesado. Why siya ka Pero, tingin yung robot siya kung wag grabe mo nga nag-pass gid sa... Oh. Muna na mabalaan, why siya ka panahi? Why siya ka Why? panahi? Ako kapila ko matuslukan niya. Oh. Siya ka panahi. Nagpatuslo ka gid man galay ya. Kakatuslukan ko manahi ko. Siya yung hinatuslok. Gani. Kate Villalo nagpass ha? Pass ko. Meaning, grabe, part. Or Wild, nanginita wild. lang Amo na lang bahala fantasy. Hindi lang tuslok. Sila na bala. Sila na. Sara kung din. Mm. Okay, so next. Ay, spit or swallow? Uy. Spit or swallow, gid. Are gid boys, This is pamatingin the question, Hindi nyo. ka na niguro ka pasa. Hindi ka na niguro ka. Pili ka man lang na Boys. mo, pili ka man lang. Kapanundom ako ba? Boys. No, it's just a fair question. No? Spit or swallow? Swallow. Swallow. Uy. Grabe, oh. Salamukan, boy. Diba? Gatulon niya, boy. Pero nang ano, siyempre wala pa manteya ka swallow mo. Anong taste? Do ano, damo gamba nga do ka zone rocks ko nang Ang balila. ambal nila. Wag ka tilaw son rock sigurado. So, wala man I mean, wala man kita katilaw yung zone rocks mo, pero the smell of it duma-associate tabla nga mo niya taste. Eh, ikaw, si Kate ang anong Do tubig dagat. tubig na? I see. Okay. Masinasin. Bro, para do ginapapanomdom niya ta bro. do wala dito guro kay Mapapunta tayo, tayo tayo magtilaw Wala. dagat ba? Sige. Katilaw ka naman na lumos ka Wala bla. na magpadagat ta ka ba mo na. Op. Pamunin mo sa Spit kilaw. Oh, bigala. Amo na gila. Curious. Punta na ako. Na ako malumos ka mo sa bayo. Ako makatulon ka sa tubig dagat. Kaya mo na. Grabe. Babay, bye ta boss ah. Keeper ka tulon gid gali. Sa pool. ni Kams makatilaw no. Salt water. Mapabay-bay Kasi gid. yata Sa sa ulay. Ideal, gid. Kams, do gusto mo gid matilawan. Magpabay Si pangagal dito sa ilang pool yan. Maligo ko sa pool kay salt water to. Tisihan ko na. Sikrito inom abe. Pagaligo. Papati. Balikate. Amo gila. Ne. Okay, so next bear ka ba question next? Kuna mo na to. Ikaw. Sa pagpalangga. Mm. Naya Kung, mga. ginambalya, why siya single siya di ba? Sa pagpalangga, ang pamangkot ko, ano ka magpapalangga sa lalaki? Intok-intok lang o hugot-hugot? Hugot-hugot eh. Hatag gid yung glitanan. Grabe, So siya boys, magpalangga. halungan nyo gid siya. All out. Halalungan. Ever si Hugot-hugot gid. maugat. El kag So, nagino mga mga forgets forgets magdaog. Kasi nga type mo. Halungan. So, maluyag siya, tudubigay gid siya. Hugot To the bigay. All the way. All the way. All the way Yeah, gid siya. May mga preference ka man gali sa height nga Sa height. Basta taas ako na. So pilang height mo? 5'3". So sa mga 5'4 na mga laki, 5'3 and half. pwede na ka mo. Pwede na ka mo. 5'3 and a half nga may ugat, Maginoo pero medyo bastos, pwede na ka mo. 4XL. Double XL. Double XL. Double XL. Hindi magigili pilian si Kate Villalon. Hindi, simpleng babae. 5'3". Yung mga 5'3" niya, pwede na. Pwede na. 5'3. Pwede na. Sino? Si Randy. Si Randy. Ang luto. For those who don't know, si Randy giligaluto ni sila sang Pwede na siya. Pwede na. Pila si Randy ah. Hugaton. Ay, siguro 5. Do 5 lang to si Randy, guro. Hindi Pakya sa pwede naman. So what about the status? Let's say does he have to earn a certain amount of money para maano mo siya? Gananan successful or Palanggaan lang ko. Ako na bala sa lawas ko. uy. Mahal ka na. May pamatian. Siya na yung sa good part. Si Kate, grabe ang iyang standards mo. Kaysa amo ng alibelya. Pero ti boys, palanggaan nyo lang siya. Palanggaan niyo lang Palanggaan niyo siya. siya. 5'3 lang kamo. Ani ha, pwede na. Na pangayo Wala na yan. May problema kung ikaw, bra, palanggaan lang. Palanggaan lang. Palanggaan. Siya na Para magasto. brown niya. Oo. Palanggaan niya lang. Bigli pa gaston si Katie, no?
Ano kung palanggaan niya ka? Kate Swerte Villalon. ka laki. yeah. Swerte ka lang. Swerte ka swerte. 5'3.5". 5'3 and a half. Galing ko 5'3 ka kung mag-bills. Ugat ang kamot. Ugatan. Ugatan. Nine 2XL. 2XL. No? Ang may mga barikos, hindi qualified. Ugat lang yan sa Ugat kamot. sa kamot. Kung ang inyo nga ugat diri sa do, ano may barikos, hindi pwede. Dapat sa kamot lang yan. Sa kamot lang. Oo, may barikos, hindi pwede. Baldagid. Okay. Next pa, may question pa? Ikaw. Ay, go. Ikaw ano eh? Ikaw kasi kung... Ate, mano, tanay, be? Damo, naga... Uy! ano, O, sige, ma-break na na yun. oh, ma-break na. Mamangkot sa ang Angga comment. Dirita Oy. Oo, Sa- pwede. Pamangkot man sila. Sa mga audience that are Oh, pwede watching, sila lang if you want to tawa-tawa ask sino. Kate Villalon a question, kung anong gusto niyo mabalan, dugay niyo na gusto ipamangkot siya, now is the time para best pamangkot time. Yes, yes. Pamangkot ka. comment down Liwat below ka ni. para makapamangkot ka mo kay Kate. Ari, malabasahon ta. Kinalan magpiyong kung magtulog how. Tayog-tayog, pagit ka pamangkot. Nga kung nung kinanglan, magpiyong kung magtulog. Kung gamuklat ka rin, di ka na na yung... So kung may mga questions ka mo da para kay Kate Villalon, please do ask it. Comment ka mo di sa ating comment section. No? Shout out, tanay. Okay, go ahead. Sa magulang ko, Gigi Rice. Hello. Hello, Gigi Rice. Kag sa akong bata, Zia. Zia, hello, hello. Siya ka It's, tanaw. it's Zia, way gawa- past your bedtime. Go to sleep. This is not for you. Ano na This- oras, so matulog This na show, dagoro, Zia, baby. is not for you. Go watch some cartoons. Ha? Dek, Kaya hindi na napawatch ni Tita Shella. Are, may namangkot o isa tadi ka amigo. Si Micalbo or long hair. Uy. Aragid. Upaw or long hair. Lain man ang upaw yung upaw. Oh. Si Mikael Bor. Si Mikael, sige, I mean, physical naman na nga look. Ah. Katabi. Long hair o Mo long hair. Ano ni kalabang long hair? Do pang Freddie Aguilar nga long hair or ano? Hindi ko attracted sa mga hair. Amigo, ta na si Iman. Hindi Gusto ko yan neat, yung tsura. Yung Ang ka, neat Pero gidya sige, si tinlo Miko, gidya tao bale. Si Calbo, yabe or Calbo. Arigid Oh. sa example. Dogin ba niyo saan ka sunrox? Ang perfect siguro nga neat, Ari. Neat nga makailinit. Neat na siya. Ako namin ganito, no? Dogin ba siya ka sunrox sa kanit bale? Huwag inom tubig dagat. Hawak ko ang bit! So, neat nga, no? Calbo, yan, hindi ka. Si Calbo. Hindi mo ko attracted sa kalbo. te. Gusto Do, yung sakto lang Gusto niya. niya yan. Ano mo, hindi nga buho ko. Neat lang. Clean cut. Nakaswab. Cut na nga. Nakaswab. So Mar beloved, dapat ang mga hair dapat insakto lang, not too short, long. Nakaswab. Panot sa Dubai. Hello. Panot na lang kuno hambal niya. Ay, panut. Ruben Mapa, shoutout from Melbourne, Australia. Hello sa mga taga-Australia. Ari, Hello. may namangkot to. Ito tala, sa subong sa Manila. Mm. Sino ko mas namin magpalangga? Mga taga... Yes. Mga Ilonggo Uy. or mga taga Or Manila. Tagalog. Mga Lug. Oh, Ilonggo or Kagi ko, Tagalog. migo, taga Manila. Pro, kuya, mabalik gid ko diya. Sa... Ilonggo, gid Ilonggo, ya. gidya. Ban, gidya, basta Laeng Ilonggo. gid yang Ilonggo. Kanamit gid ya sa imo. Basta puruso, gidya sa imo. Lain man gida, lain man Laingit man, gida. Laingit Lain man gida. Pero what are the qualities of being an Ilonggo? Might be biased kay Ilonggo ta. Pero what are the qualities of being an Ilonggo? Nga doon nakikita nga difference between mabalik sa ko taga gid, Manila yes. kag sa Ilonggo. Ano gid tayo nga mga Ilonggo ya, sweet gid tayo. Gabi Kaya ka sa na. akin, Bino. Ay, bisan gaya ga pungulay na tayo, basta sweet lang ya Japon niya. Galisin siya. Dilapan ko ni pwede. Galisin siya, di ba? Hinay lang ha. Nayon. Si Miss Oh. Kate na. So dapat Ilonggo ka. Hindi man, preferably, mo na, Ilonggo ang ano ko. Kahit mas makaintindihan na. Correct. Masapos mag-express ang feeling. mag-express ang feeling. Arab lang kagi ko yung taga Manila, akig na kuya, do ginakadlawan nga malang mala Japon. Ano? Ano mga kig Villalo, no? Nga do pamatyaga niya do hindi kay akig. Anong ginhambal mo? Hindi, ang accent nato ni Sana, ang pag-express mo bala sa anger mo, ya, do ka sweet lang ya Japon. Bala nyo man na, di ba? Na, bunon ta ka karon. Kastigon, buslutan ko na ang kilid mo. Bakit mo hinubad ang brief mo? Hindi pa ako ready. Ama na hambal mo. So, nga muna. Ari, isa ka pamangkot ni si Basil na naman part 2. John Basil na naman. 34. Good boy na. Isa yan ka pamangkot, Ari, oh.
since single kuno si Kate, ano ang preferred mo nga ano, Ikaw ikaw first ang move? ma-first move or ikaw ang ginapangalyagan? Mhm. Ako ang first move. Uy. Kay wala man ko ga sapak kung hindi ko type. So once So kung type ta kaya, ma-first move gig. mabalaan mo Kada gidya lang yung mga gali. ugatan, da kalma lang mo. So sa mga laki, da nga 5'3 and a half nga may ugat, Kalma lang. pero Kalma lang. maginoo, pero medyo bastos. Kung makita nyo si Kate, pungko lang mo sa kilid. Siya na Wala lang talang ako lang mapalapit. mapalapit sa imo. Pag nakita nyo ng ugat nyo dahil. Lagi mo Tulat lang aras mo, bala. Mabalaan nyo lang kung dapalo na ka mo. Wala tulat lang ka mo. Ay, may namin nga question. From Bernie Coronado. Sino ang pinakaburaot na na-meet mo na content creator sa Manila? Anong buraot? Ano na siya? Amorado, bako ko? Ano man? Bako. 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 Nabilang tanan Gusto sa niya imo na lang, lang siya lang. tudlo. Si Kalinte eh. Taga Manila ko, ha? Gaga ka karon ko. Sa kamon sa karon mo. Pala ito, lakat na to. Abi, iluan lang yan. Iuli. Ate ka na, one of the most kindest, most generous, most famous, Sakay, Mr. pasakay. Kalinte. Pasakay, oh. Nakabuot. No, ano lang ko na, bedo ka plado. Muluyaon man na sa. Correct na. Buot kita. Buot kong tulog ah. Ang Baliengwa Tolentino, ano ang pinaka-biggest green flag? Nimo. Green flag. Biggest green flag. Mga Dennis eh. Sige, Ben. Biggest nga ano gid ko? Maka-turn on gid Maka-turn siya, on yes. gid, Mm. no? Harap lang makita, mabasa gid yun. Kalam-kalam Ayun, gid yan. Prepare ka mo. Hugot-hugot gid yan. flag, eh. Tapos ma-red flag. No, biggest turn on, yung nga makasabay gid siya sa mga friends ko yan. Okay. Amo gid na yan. Amogin man na usually, no? Amo gina dapat. Balo magpasakay sa barkada. Yes. Kaga pang libre barkada. Mayo. De joke lang na So yan. sugar daddy. Sugar daddy. Sugar daddy Na 5'3 and a half. Hindi, amo na mga Generosity is one of the qualities manggid nga ginapangita sa babae. Nang makita niya kung ano ka klase nga provider manggid eh. Let's say if you're gonna have a relationship with them, makita mo kung ano sa kaklase nga provider. 'Di ba? Generous ka man sa iban. Perfect. Di ba? Di ba? Tama ka scholar. Di ba? Gapay squila. Honest, tama ka ginapay eskwela. Kung kabalo lang sila. Wala lang kabalo si no. Sumo ka balo na. Kung kabalo na eh. Kabalo na sa kabalo na. May charity ni Kung kabalo lang amo part. Kung kabalo lang gid ka mo. Alright, I wanna give a big shout out kay Utol kay D Mike sa QC sa ang ano kita founder sang Tibon. The Bill Out Night. Hello Tol, may gabi si mo. Thank you for watching. Ara kami to last week. See ya. Yes, nakita. Food trip. Yes, sir. Since kabalo na ta siyang inga green flag. Sa red flag ko. Oh, red flag, red May flag. idea. May Doon ka idea lang, lang doon ka kami. lang. Red flag. Do ka iwi gid bla din. Iu. Let's say Ariel. Let's say may ugat na sa, Oh. no? 5'3 and a half. Maginoo. Maginoo pero medyo bastos. 2XL. 2XL. Pero may nakita kasi nga ay hindi na lang. Ano na ang red flag para sa mo? Kung insecure siya. Insecure. Laking insecure. Okay lang ko na kung baot tiil. Basta, matinloan na yung tiil mo. confident. Pa insecurities doon, hindi ka na mabulong Oy. na. So tandaan nyo dapat ano ka mo? Confident. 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 Para gidyaga awas-awas gid ang confidence nyo. Kumuyaon, way ka gid Mas gaway ka. Ilonggo gid kay titikalon te. Ilonggo awas-awas. Gusto ilonggo gid. Kinapala, di ba ka ginapiko? Piko. Ano? Kunang ilonggoy. Galaba na ko nung listahan ng Baliengwa Tino. Hindi na sa ka-keep up. Okay, Roel Jimenea. Lights on or lights off? Uy. Depende guro ano. 50-50 ah. Ako yan namian ko lights on. Kaya gusto ko Nami mo imutaran eh. Nami ka makita mo eh. Makita mo gid. I mean, halos na lang yung lalaki. Would you agree? Nga kita namian tayo lights on. Lights on gid yan. Magkita, magmahimatar. Ayog Lights ka, may pintok-pintok. Dali. Oh. Ayog ka, may stretch marks. At least Doka. mabalaan mo bala. Last mo na ni. Lights on, lights on. Lights on. Ikaw ya. Dim lang ang lights. Dim lang. May mga insecurity si Kate Villalon now. Ako? Mm-mm. Sang una,
Isang bata-bata ko, pero subong do medyo happy nang gid ko ya Oo. sa ano. So I don't, wala na. How about sa body mo? May ara ka insecurities? Nga, let's say, nga, ay, patsyong talang suga, hindi ko gusto makitaan. Ay, hindi, Wala. pakita. Anong giniya? Kung ano na niya muna ni eh. Bulgaran, na yun na lang ganyan. Show. Gusto mo gid ni. gali. Showroom. Showroom gid gali. Tayo sa buli, makita. Gaya. Amo nang mayo ya kay showroom gid gali. Ati okay. Okay. May mga questions mga mo boys? Adiyo nagamba si Bon Ramos. Puwerte gid man kagwapa kay Kay Villalon. Ay, thank you, good Ay, boy. agree, agree. Salamat. You have to good. see her sa personal. Kay kung sa video, hindi siya mo nakagwapa. pero sa personal, gwapa agad siya. So, Gwapa, Ron gwapa. Ramos, kinanan, you have to find si her. Miko ta Dennis. Ano masiling mo, Ano pre? ba? Ari kay isa. Kay mas close up kada yung Oh. mga Kasi view grabe eh. ni. Isa yan ni kay Ako idol man man ba, si kuya, Kate isa mo. siya sa fantasy, no? Oh. Kina-consider man. Bago lang to, halin ka mo sa ospital. Gusto mong balik sa ospital? Halong ka. Ikaw naman. Kasi gusto mo bala. Kasi ako gusto naman mo ang balik sa iyan. ospital. Bago ka lang to balahalin. Halong sa mga sabat, ha? Kate. Waya pa nakita si Kay daw idol ya gid. Ah. Dibla duman mo Kate. Bukang bibig, Gin shout out agad Di, sa. di pag shoot na to, kita mo nagpa-picture gid siya. Why luba ng... Why luba? Di pwede ka beso. Pwede ka beso. Kay ti, ano, beso man lang, ah. Beso lang. Basi Beso tuwa lang. kami mo Beso lang. Sa hospital. Hindi, kuya. Hindi lang. Okay. Okay, kasi duwa na kamo. Kuya, to- Mahal subong magpa-hospital, 10,000 ang minimum nga ano. Ano? Especially kung sa private ka, 10 na or 15,000 ang Mahal mag man galing ano. ng Mahal hospital. man, mahal man. Mahal man makibtan. Kibit di galing iya karon. Oh. Sa si sino ni si Panot sa Dubai. Worldwide tagaanta ka mo kalo nga tikalon idol kalinti kag Kate. Uy. Nice. Si Thank Panot you sa so Dubai. much. Actually, he's one of my friend dito sa Dubai nga gahimo man sa vlog from Kawan. Kagang iya gini mga kalo man gini. So Baka Panot sa Dubai. naman. Oh, Sponsor so, tada. Kung magatag ka magid samon Panot, no? Hindi lang kuya duwa, kami tanan. Gaano ka na. Ha? Ay total mahatag ka naman lang. So hindi na mo na. Karon masabit kami na yan. Oh, kay kalaway karon na nga ako lang di may kalo or sige, may isa na Ano sila ko karon. mga kalo? Tikalo. May tikal na Tikalon. caps. Nami man iya mga caps in fairness. Panot in sa fairness. Dubai worldwide. Yes, sir. Nice. Kalo lang Yes, may daliho ka. question kita from Jan Mana ay ni Uy. or chubby imo type lang ga. Uy, niwang or chubby? Do wala pa ko kage no bio chubby eh. Uy, so meaning medyo. Curious siya. Curious siya. Basi chubby ni sa. Basi chubby ni sa. Kasi feeling ko chubby. Oo, nga naman kot kid sa. Kay Sige lang, akong chubby ka, paniwangon ta ka eh. Sa liwaton niya pa ya. So trainer ni sa. Gapaniwang sa. Basi gusto mo mag-trainer. Magpa-train kay Kate. Hindi ikling sabi siya, paniwangon niya gid ya. Paniwangon niya. Kaya niya. When Bali there's- makonsumisyon sa iya. Iniwan Wala siya. gana magkaon. Inang 4 cup of rice ka ma. Half price ka na half lang. price ka na lang. Okay lang na si mo, pre. Zero carbs gid mo pa. Zero carbs. may naman Dog ko- lover or car lover? Yes, amo na tayo pamangkot. Dog lover, car lover. Both. Cat. Abi ko car. kag dog o tsakto. Car? Dog or car lover? Dog lover. Dog lover. Nami manggid mag-doggy. Ang idol. Ang dogo. Kapikapod. dog style. Ah. Na, Yes. ikaw. Maglangoy. No, maglangoy. Dog style. Ang taga Hindi mama ka na. kabalo maglangoy mo. Tipo sa ako, hindi ko kabalo malong. Dog style ako yan. Sagad sagad din pala ngayon niya. Aton. Oh. Tuduan ko sa aton nga ano eh. Sisid Marino, galing ni Mika. No? Bol guro. Dumuro ah, minigli ko makadive yan. Grabe no? ni sa mga salom. Salom lang yan. Nang do, ano lang, nang ano lang gidang, do, wala buto, Di butuwa. ka Wala salom buto, sa buto. malumot-lumot. Adio, plus salom. Ari, kagi gid. Gapakuha niya sa una niya talaba. Hindi yung no? pasikiya Three kay shades. instead salom sa lumpas yan sa lawas. Yung mga Namabalik po ko sa ospital, no? sa Scuba lumpas. dive lang Scuba gid yang dive. ato na balan. Scuba dive. All right, so I have my next question here. Kamo naman dito gidugay. All right, so when was the last time nga naghatag ka pleasure sa imong self? Like nag-DJ ka. Yes. When was the last time? Mary Palmer. Nag-Mary Palmer. When was the last time naghatag ka sa Hindi ko imong kabalo mag-pleasure sa lawas. Kung nagkakapangita ko sang manog-pleasure. Oh, di po. Boom! Lain tayo mga lalaki, pwede tayo nga everyday, no? Sa no Ah, kaya galing. bro, Everyday, last bro. Everyday gid Ha? ya. Sa no last mo. Gina lang.
Ginala. Gina na before na gano'n. Kasi siguro do Before board sa ko eh. nagkanto din. Do board ko eh. Alas 7 sa gabi. Oo. Ano ka like? Kay May Taw. Oh yeah, saan ka nag-last na gano'n? After sine. Tupad ko naman ang ako nga fantasy. Para ano pa? Oo. May content ka naman karon. Naman. After sine. Ikaw, yeah, Mark. When was Para the... sa guro siya. After man. Sige, Niebe. Subong na nga lang. Subong ko, sakit kamot ko. Ito isang sanong last. Piyak eh. Ken. Sanong last mo, Bi? Walis ah. I-try nyo na bilang opposite hand. For example, kung para ang brain mo kung na mag-work sa piyak nga. For example, Anaron mag-brush mo. ka, wala ka bigaw to, tapos tuuhon mo, malain ang ano eh. Pero try nyo maghampang, lain naman nga kamot. Dulain nga tao, ang gaano si mo. Istingatan na. Istingib lang karon. Wasit amang tingala, duwa ka kamot nang hindi ka giyo. So can we expect na kami ah. Imbalido. Hindi naman sa kampa, picolball, boss. Alang-alang naman. Balda naman isa. So, hindi, si Kate Villalon, hindi sa kabalo kung paano mag-pleasure sa inyong lawas. Why ka katilaw? Huwag ka katilaw, Gid. Para man eh, syempre. So, when was it? When was the last time? I can't remember. Like, 2 months ago, 3 Dalawa, months ago? Yes. Meaning siya na, mega pleasure siya amo na nga si Pukiti, wala na siya ka. Who knows? Amo nang dapat mabalan. Bali magtulog siya ga kaya. Pro may may araman pang babae ng mga toys mo. Meron yun, meron. May mga babae, mga toys. Nakabakal ka man ng mga toys. Are you open to that, Kate? Sa mga Sa toys? toys? Hmm. Pwede na siya i-explore. Pwede na. Pero ka-try ka na, wala pa? Why pa? Wala pa. Eh, So, sa regalo mga at sa ugatan regalo. Kasi gusto nyo, Kasi may mga dala happy na ka meal mga ka dan mo. toy sa inyong bulsa. Happy meal ka mo na ka toys. Regalo ta toys siya. Ano na? Basta may roll-on ka to, pwede mo. Roll on pag siya. Ang motong gamiton. Veg siya, pwede naman ng veg. Mhm. Okay, so next mga question. Have you ever received an indecent proposal? Damo. Okay, so can you Yes. tell us about it? Anong... Even before I started vlogging, may ara na gid man. Mhm. Like when you meet somebody, amo ni, tapos maambalsi mo, amo ni, kung ano gusto mo, amo. Siyempre kitaya, we're not into that, no? Mhm. Hindi, first and foremost, hindi man kuya materialistic. Mhm. Hindi kuya That's good. materialistic. Pero how many Ah, times? How many times na in your experience? Hindi ko, I can't count. Lalo na subong. Wow. Gusto Damo lang i-juggling. kayo ni mabalad kung ano na sila, negosyante, politiko. Tanan. Yes. Tanan. Tanan. Oh, wow. May artista. Artista, wala. Pero kagay may message ako. Uy, initials ba? Initials. Shout out be. Hindi na. Initials joke lang, initials. If you're watching Ano that. na ni siya, medyo, ano na ni siya yung artista, like in the early 2000s pa ni siya yung artista. Hindi na siya, Ano ang balasi mo? Did they Wala, nag-message send a siya sa akin message? sa Ano, Instagram. hi, hello, do papansin Hi, natin. hello, Amoni, where you from? Actually, wala ko pa na siya ganin na meet ya. Like, very random. So Sabi how ko do you ganun, handle that kind of mga wala ko messages? reply. I just, wala, ignore. So paano sa naka-offer Flattered, sang amo na nga if Hindi man siya indecent. Doon ka ginahagad ako date. okay. Amo na okay. siya. Okay, date lang. Oh. Hindi mo type. Hindi ko siya type. I just know kung ano ang iya tuyo. Amo okay. na. So Lain ng tuyo. Yes, I'm not into that. Okay. Tama na. Abot yan na. Abot nga. Lain ng tuyo. Lain ng tuyo. Kay maano man siya bisa akon. May third eye. May third eye. Ha, gadya kay nom. Amo na yung ma-date ko na magwa. Basta may alak, may balak. Yes. Perdugay na to. Pero kung ako yung ma-message mo, meaning mangutang ko ya. Ikaw. Hello, Kate. Kamusta? Kamusta? Kamusta, Kate? Ano ba? Ano na sa mga kumangkot? Basi hindi mo ko pag-replyan, sabi, lain tuyo. I-block ta kayo. Utangan ta kaya, Kate. Pero since nga nakabata na ang tanan, nga single subong si Kate, may expect ka gidya nga may mapabatsyag, may message. So, Ano pinga pa ba? anong gauge mo magambal ka nga lain ni Tuyo? Yeah. How would you know? Kay there are, like example, no, pinaka-funny, gidya nga na-receive ko, message at email, pagidya. Bawa. Ito sinanguna pag Professional. formal. Professional. Ako, I'm very offended when it comes sa mambal. Siya nga, pilagid ang presyo para maupod ka lang, how? Ang mga amo na ba? So kung email, siguro ang sugod, greetings. I'm from Dear Kate. Good day. I hope you find this letter well.
Pila ka gid. Best Dennis. Kaya mga message mo lang nga sa mga cellphone naman, HM bala. HM. Galing, kalaw ay mga natod na daw ginabakal ka. Oh, do ginabakal ka. Daw Kado, kalain naman ito. Ikaw, Kams, experience ka na. Ano? ikaw nag Sayang ka pa nga mo eh. Gapa makal na saya. Gapa makal lang na saya. Basta ikaw ka pang email. Wala chimpo si Yaya. Why niya email? Telegram. Sa Telegram, ha? Palang yung chimpo, si Kamali. Rick Si Yaya. Smack dato din si Yaya. For context, no? For context, yes. Yung istorya naman nga. Ang first kiss ko no ni Kamal, yesterday sa mga tao, ang wala ka lang tao, was... Ang yaya. Ang yaya. Yay. Border. Ginsmack gid sa kuno sa lips. Ginsmack gid sa kuno sa lips. At that time, ang border was 18 years old. Kamal was around 8 or 9. Eh, siling ko, sa subong standard, 65 na giti ang babae sa subong. Oh. First kiss Pero, lang. naghambal sa Nakita nga... na niya sa ako. Nakita na. Eh, baby ka pa man. Why pa to yung muwang yung Wala, oh. grade 4, grade Grade 4. Oh. Nag, Oo. Why? Nagtig-agit yung tao ya. Boy, malis siya. pero nag-kiss to bla siya, tigaan na to subong. Wala namang Why gito. na to, ya? Why Why na, na no, to, why? ya? Patay na to. Why na? Patay na to. Basta na-stroke na kita. Kalagoy Regards na kay to. Yayay, no? Wala na to, Kamali basi siya, kalagon ka. tumingman. Oo. If she's watching na. Yay, happy watching. Kundi ka masubong. Kundi ka man sabong. Dako na laga mo. Dako na laga mo. Ano? May dad naman ah. Lalaga. All right. So my next question is, what's the craziest thing that you've done na hubog ka? I mean, nang hubog-hubog ka. We've all been to that stage, no? Nang hubog-hubog, wala ka balo. Kung mari ko diyaw sa mga lugar. Oh, kagi nga na nag-gate. Nga na-wasted Oo. kuya. Hindi. Wala lagi ko, honestly Muna nga gainom ko, pero hindi sila nga, kay isang time yung gaskwila kuya, hadlok gid kuya sa mami kuya mo. Hadlok ko na yung mga may curfew mami, ko ba grabe man. Grabe ka, obedient kulbaan si ako na yan, hindi ko kapuli all time. I mean, ang makigan gid ko. So, ang fear ko sa mami ko. So, wala gid man ko nag-abot sa time nga na wasted gid ko nga nagkamang gid kuya puli. Why Ang siya Baskog nagpawasan? sa guro pim nun. Why labot. Wala na siya Baskog siya nagpapawas. pim nun. Hindi ma. Ito lang, may hadlok lang. Di hadlok lang. Ate, Gamitin mo Sama siya na para siya. makapuli, guro. hadlok sa kay galantaw si mami. Ah. Hadlok sa. Tita. Oo, kay galantaw si mami. Aguro, Uy, sa hadlok. Uy, sa sakit kapahubog. kuya sang las. Wasa ko yung sunay. Galantaw mo. Wala na, off-cam na. Basta Pagpuli ko, wala na ko heels. Pero wala ka pa yakagi, gid sang super wasted gid nga. Why pa? Basi ika karon sa gabi. None. Amo na. Okay. None. Okay, so sa mga 5'3", yung mga Ari siya lalaki sa din buong ha, ma-party ari din sa party, mga ma-party. Ma-party ka magid tonight? Or? Hindi. Okay, so. Lugit ko din. Okay, so may mga questions baka mo. ikaw. Ako, I'm down to my last two. I'm down to my last Amay, hello ko na kay Cha Magallanes. Hello, Chacha Magallanes. Cha Magallanes. Oh, ikaw. Ma-check tabi sa mga basta may Sa mga idols tadi mas nami bayi vocal. O nami ko nung bayi ko nung vocal. Okay. So may proud sila kuno. Proud nga may talk na kuno yung mga taga Bacolod. Well done, guys. Thank you. Thank Ari you. hambal din ni Chung Chang Cheng. Kay ti do inin-check ning sulat yaw. Hindi ko mali ko man sa linti niya. Kupaya pabudlayan niya. Na-meet ko na si Miss Kate before long time ago. Bago siya mag 18 years old. Wow, bata pa eh. Guwapa gid siya sa personal. Siling ko ged. Sa video hindi sa mo nakagwapa. Sa personal guwapa siya. Gwapa. Abang-abangin Sa yun. personal sa iya tita may pwesto sa Mascara Festival. Grabe. So dito yan. Na-meet Kasi ka ka ba parinti ko to? na Sipik pa. Bago pag kuya mag 18 years old. Birthday ba? Fresh ba? 17 years old. Oh, may viewers na from UK. Hello, hello. UK. Sa taga Hello, taga UK na. How Labot na you UK. doing? Lambot na ta sa UK. Labot na galantaw. shout out no, Andrew Piemonte. My Andrew. friend. Erlito. Si Erlito, si Earl. Mga friend ko gali sa US, si Kate, si Happy, nag-message sila kay kita na sa ano sa ato. Wow. Thank you guys for watching. Ang inigali ang amo ning The Good Boys Only podcast will air every Saturday.
Unless may mga guests kami that will come any time of the Yung week. special, So, hindi ta mas special. magiging Hindi ta na Personal mapalampas. kay Madam. Pero sa mga tanan nga gusto gidya amon regular show is every Saturday at 9 p.m. Yes. Subong gitagaan talaga gidya chance si ano kay Ari di sa subong. And then tomorrow you'll be going home na no, Kate? Tomorrow. Mm. Huli. So, So, muna, which would magsigat be- siya. Hindi natin na matagat Of course, of course. Ah. Makakita na sa 5'3" and a half nga may ugat, nga Ugat. may Boy toy, na. Wow. nga may toy, huyo na ta. May ari ka di happy. Kag sa Sabado, bantayan ni nila. Kaya may isa naman ka guest na Ay, yes. Perfect On mga Saturday, Yes. Jel Kendrick, one of the vloggers, nga dapat hambal ni Direk, hindi ko galit dapat i-hambal. Announce, So, hindi na, live na. Sorry Wala lang na. kay Wala na. Taman ka excited. excited kami. Excited kami. Interview. Sorry lang. I-post ko man yapon, buwas. Oh. Taman ka excited. Sorry. So, every Saturday, ang aton nga show will be regular na manggeda every Saturday. So, subong lang ni nga ara si Kate Villalon, one of the famous, of course, na vloggers ang Ilongga, Yes. ang Ilonggo, ang Bacolod. And of course, watch out sa amon nga music video that will be coming up very, very soon. Next week, ara na ta sa finishing touches, no? Wow. So, we have that sa Caliente Cafe. We will have an event. May mga banda. Ginpangako sa ato ni Master Kenny. Master Bater Kenny. Master Bater! Na may mga pabanda. And we will have an event para ang premiere ang video will be shown there before namon i-post sa YouTube. So, Pati watch out lawon for na that. to dapat ni Master Bater sang iya luto na manamit-namit. Sa Boroso. Kinilaw. Ang maguan ka gidya sa kanamit. Nan. So, hopefully, ano? no, nga si before, kung mag-ara, mangged, may ara naman, baka makapuli naman si Kate. Uta ni Para Ay, sa mapuli ato na na siya premiere. kay inyong music video. Pulian niya gina dapat. Oh. Ay guys, watch out do. Nga to nga music video ma-air naman. Lapit Ah. na, lapit na. Iyan ni ka, of course, Limitless Productions and Sid Max. Thank you so Madubang much. nagituluyag nila kay Miss Kate. Uy. Oh, grabe. Hindi ko nila makita. Kung gaihi-ihi sila ya, subong may UTI na gid ni sila ya. UTI. Malulupot, gid sila. Makita ko nila kung gaano siya ka-sexy. Grabe. Sa taga pangihi. Mga Atong paligo sa pool, sexy to siya. Uy. Grabe. Ari, gid makita nyo gid siya. Ate. Okay. Ito ba lang? HM. Din ako to. Okay. So next one, I'm down to my last two. Ari, how many times have you went out in public na wala panty? Wala Uy. pa. Uy, uy, uy. Honestly, wala pa. Pero okay na siya, oh. I don't know. Wala ko go-usar panty. Wala ko idea. Why pa? Wala Never pa. Okay. never pa. Never once. Wala- Gidyan. wala Nangdugadali pa. ka or let's say tamanan ka Nalimtan lang. mo gid yung panty mo yan. Nangdugadali ka ba lang? Why pa man, Wala pa gid. Ay pa. Testingiya Lugang karon, naman testingan kami mo sa- karon eh. Para Siya, tayo mo ma-at least. Karon na. Mm. Testingan niya dapat karon para at Tay least si Cam siya, ano gadulong sa ano, wala siya gabrep eh. Why siya? Wala sa gabrep. Pasukaw gid siya si Cam siya. Ah. Pinjulom gid yang lakat. Pendulum gid yung lakat. Wang ka ba ka to? Si Cam siya maglakat yung isa, wala gid yung gabrep. Wala gabrep, Why gid galaga yan? gadulong. Si Moses kidyang idol yan. Biblical kidyang Gabuka gid yung Red Sea. ang idea. Biblical. Ikaw, Kami, kagi ka na batawan. Mark, nga wala ano. Brep, maglakat. Ah, ah. Uy, uy. Subugay way sa brief eh. Gusto niyo makita. Kaya sa brief. Ikaw ya, ikaw ya. Ako. Ah. Subong ang kabalo ko nga si Kate ang bisita, wag kay Kuya na brief. Oy. Showbiz. Showbiz. Siyempre, madulaan ito programa. Ah. Ikaw, Ken. Gagi. Gagi. Gawin Mm. ko na. Kaya isa po gutugot lang na sa itlog ang kwan eh. Amo na. Katawhay. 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 Magito. Na, especially kung ang kargada. Kapit pa mag-bike ko sa una. Uy, ko ka-brief yan. Kasakit na sa ita ako. Magtulog ya Kate, gabrep, panty ka or wala? Kiss, wala. Oy. Uy, Ah, padjam. di, okay. Mga way padjam. Kung ano, mas tawhay eh. Diyan, ang kaway pa. Gusuliaw. May mga Ang tahi bala. dusidsid. Ang dusidsid talaga. Bakit? Di ba mga tahi bala nga ni Kino? Amo kinang namian. Alam na yan. Pati kakalam sa pangita. Oo. Lalo ka man, Kate man. Pagbugtaw ya habas. Kinayhabas. Pamulbos gid siya. Alam na yan. Mga wala. By the way, mamangkot ko si Imo. Anong gusto mo sa mga lalaki? May mas magulang si Imo or mas bata si Imo? Good question. Actually, wala pa ko kaagi, migo nga mas bata sa akon. Uy. If you don't mind, no? Gusto naman balan na kung nasa bad kay makon how kailan ni siya, edad niya. Para at least mag-age lang. Pila age ni Kate yan eh. Kate Villalon Sa is mga curious. how old?
Ako ni Dad. Hindi, iyan ni ano, ni Kenny. Gawin, naguro. Hindi, Ano inyo guess ha? Ano yung mo guess? Mga pila na ko be? Mga 25. 25? Ah, wala din. Ikaw yun Mga o. 30. 30? Kabalo na kuya mo. Di ko. Kaya Ikaw kabalo. yan. Kabalo kuya magulang ko siya. Mm. Kiti sa mo nga profile hubin pag ini. Actually, ako kabalo ko nga 57 na sa. Galing, very, ano lang gidya sang iya nga tsura pala. Kahubin lang gidya. How do you keep that? Oo. Nagpahitad, be. Nagpahitad. Wait, that. Ano yung sekreto? Thank you, doctor. Thank you, doctor. 57 na si Kate. I'm 32 years old. 32. Wala Uy. pa lang. Bata. So, how much ang edad ang dukaya mo nga agwat? Like, for example, Vic Soto and Pauline is, grabe, ang kadako gidya sang agwat is around like 20 More something. than 20 siguro. Oo. Mga 80. Si Cheese kag si Heart is very... 80? Mga 80. So, DOM, nga 5'3 and a half, O chintahon. nga may toy. Ako, God, sino yung tinayaguro Di hama? ko ba kumagutsinta ka may toy ka na naman yun. Iway na na iya. Oo. Uran mo na lang na toothpick mo. Oo. Ako na. Hindi ako basta we have the same nga maintindihan na itang duwa, parehas ta utok and we go along well. I'm okay. So wala hindi Hindi bearing ang edad. Pero hindi man taman gid ka tigulang. Kay basi mauna sa blakag bayaan niya ko blaw. Oo. Hindi man ta. Hindi ka pa, tanan nga mana. Tanan naman. Tanan nga mana si mo. Para sa mga 50s. Wala pa man ko kasugata 50. So Hindi naman taman, guro ka tigulang. Kahit ganiti, so- bata pa siya. That's why ganyan. Sex life, Pila kaya ka kilanlan, edad, pila ginaniki. ang agwat sang edad, ang dukaya ya bala. ang Ang maximum, Sila Maximum. ma-adjust. Sila ma-adjust para... 40, 50, be. siguro mga 15 years older. 15 years. So 30 to Ikaw mo na lang 30. suma. Bigaw ko sa math. 45, 40 47. ano 20 years, okay. So 15 years, do bigaw sa mga 32 plus 42, 47. mga 47. Okay. 50s pa yun. Ang 50s. importante, gatindog. Nan, gadindog eh. Gatindog ang ano. Gatindog Mga wheelchair Kontawgon, kontawgon, Wheelchair na gadindog. nagkaroon. Wala ko, may mga wheelchair, di ba la? Mag-wheelchair ka Gatindog lang lang yan. yan. Caregiver ng isa. Oh. Kaya na yung araw niya, kung may gatindog, yawa na siya. Oh, may endorse masabi sa Lulier, tulod-tulod to saya sang wheelchair. Kabudlay naman na. Pero ka pang-dra ka lang ha. Balikan ka lang. Pangadara ka lang, balikat mo lang ka daw. I-feed na lang ka sa NGT, madugay-dugay. Oy, Dapat ya, amo gila. 50 mangit siya, pero gatindog. 50 gadindog. May ugat. So ang tawganay Aray nila na mo na babe. maginaugat eh. Baby, Baby ang tawganay gyapon. Visit. Okay, so ari na ako ask nga questions ba ano no sinyo kung mayara pakikiga mo. Ariyo, ano lang niya, smash or pass? Sige. No, ano or kung sa Ilonggo, sakyan mo or agyan mo lang. No. Okay. So ano ato na? Ako nanay, let's say abi Piolo Pascual abi. Smash or pass? Piolo, smash. Smash. Carlo Aquino. Pass. Peter Ocampo. Smash. Oy. Ruben Padilla, be. Pass. Ogi al Smash. Ogi. Jingoy. Diaz, siguro. Jingoy. Okay, Diaz. Jingoy. Jingoy Estrada. Oh, ay mo ni yan. Paton man. Pass. Marcoleta. Puta na mo politiko na yan. Smash. Erap Estrada. Pass. Baste, be, baste. Baste. Smash. Smash. Sino pag idang aton man si Tado, patay nagling Si Tado. Tado. Pero pwede pa, Kon buhi siya be. Kung buhi, bisitado. Si Tado. Pass, pass. Pass sila. Long hair. Vic Soto. Pass, pass. Lloyd. Chan Lloyd. No? Smash. I see. So, kung butang tabi two guys sa imong front, which one would you like? Funny or powerful? Duwa sila. Dua sila. Duwa gid sila gani. Bilat dito. Uy, Funny fantasy and naman. powerful. Dungano niya gidya. 3 gidya, 3. Oo, dungano niya Ano gidya. yung gidya? Funny. Funny, okay. Seaman, di ka namian sang seaman. Hindi ko kay do ka do damgo lang blaw. Hindi, ang migo, tato, no chance. Dudam, bugin man to. Kaya pagbusog mo, pagbugta mo, ay Wala naman. naman no. Ate Ate Miko Miko, ta, papiliot why? na. Negosyo ka na din. Sorry. Diskusyon ka na lang. kasi Dili ka na lang. Pre,
Way ka na pag-asa. So sa mga obra naman, ito smash or pass man tagyapon. Ang seaman, pass. Pass, pass. Engineer. Smash. Doctor, Smash. smash. Sa sales, mga sales. Sales. Gunya gitlawas yan. Dali, gunya gitlawas yan. Sales. Smash. Smash. Nars. Smash. Actually, tanan nga obra nga wala galakat. Police. Police. Smash. Smash. Panday. Panday. Smash. Pero ano yan? Gas na yan. Importante, ari ka lang din. Ay, matandari ka lang. Si, siya, man, ganun kayo, no lakat. chance. Mga Gali- pilot na pass. No chance, no chance. So, pilot, tanong nga sa kay barko ay. Correct. So rigid. So rigid. So seryoso no si Kate although nga mambal tabi nga damo ga ano siya ga may mga indecent proposal, she lives in Manila. Pero ara gyapon ang simplicity siya nga she's not looking for grabe Parte ka gid ang- simple, parte. Parte ka So, simple. feeling nyo, amugin ang qualification. Nabisan panday. I'm not Basta go putting down. basta go Basta may ubra. Basta Oo. 3 and a half? Oh, ang panday ang ginamit. Si Bong Revilla nga panday, abi. Gusto mo na. Smash or pass? Smash. Pero kalakat nga sa prisuhan, ha? Oh. Hindi ka paabot pa. Hindi ka ka, ano. Hindi ka kapasalig. Pwede kaya kabiyaan ka dali. Oh. So, priso manggit sa Subong. Priso sa ano? Amo nang last ko na lang tao eh. Why na ko na update? May update ka mo sa Subong so, what's happening sa ito niya politics? Why? May kuleta. Why ko katanaw news kay Ako natak, ano bi maglantaw sa news kay daw pertigid ka gamo. Mm. So, Curious, mas eh, mayo na lang ako na curious sila bahala lang, na lang da sila. Curious lang ko. Kung si Kate ang imo nga girlfriend, high maintenance bala or simple lang? Tudo ka namin nga Ang imo pamangkot. nga, let's say, pwede ka lang namon madala sa karinderya or simple nga mga kalanan. Simple lang kuya. Hindi man kuya fancy. Good. Yes, yes. Kakaon ka kwek-kwek? Uy, paborito ko na yung Oh, daw sa short. Kilala kasi ano, simple man gid. Simple. Aga short time. Isang way mo kasi nakilala. Abi mo. Yes. Ang Kilala impression, yes. Perte humble na tao. Mm. ano gid tayahaw para magambog kita be. So, pwede lang siya magal, makaon barbecue dala niya. Guys, kung sweet ka mo, ari lang ka mo di ka, simple ka mo, ang inyo income gamay lang, si Kate di na magduwa-duwa. Sa lagun. Importante, type ya ka muna na. Amo lang na. Importante type ta ka, mataypan ta ka tip. Gastuhan niya gid kaya mo. Oh, hindi ka lang mag-indecent proposal siya kay ex hindi ka lang red kuya flag na na. pagbakla. Tulad Hindi lang yan pag-offer nga mo na. Hindi lang Hindi lang magbakla. Hulog-hulogin. Steady pa ugat lang na pang kay maabot lang na sa simo. Actually, ano gi kuya kun ang it started off as friends gid bala. Nga muna. Sige, oh. Si Kate maaluan. Sobra. Di ikaw karon mapadinner. Thank you. Thank you so much, Ikaw Kate. karon mapadinner. Wala yan. Maaluan sa kuno mo. Hindi mo na Barbecue tumabawi. na daw. Hindi yan natin mabawi. Wala. Hindi mabawi kay naka-live eh. Oh. Ayaw gid na Pati question. yung migo ta. Oh. Fishbowl ako nung iya. Basta si Kito po niya. Right. Simple muna. mo na migot. Hospitalo. Siguro na rin sa pagkabay. Friends lang. Hospital. Friends lang ko noon ay. Friends lang. Friends lang anay. Tapos kung type tagay ka, tiway na eh. Iway na. Pusa ka gid eh. Pusak ka na gid Pusa eh. ka na ya. May chance sa pamigo. Ma first move gid yan si Kate mo. Ano gid ba ang first move be? Like maano ka gid? Scenario, abi. Oh, scenario. Role play ta. Role play Si Dennis, kuno abi, ng 5'3 Okay, and a half. okay. Double XL, may toy, magino pero medyo bastos. Ari taboy subong sa isa. May ugat. brief. May ugat. May brief, may ugat. Ari dibe. Role play. Cheers, cheers. Ano sa grupo? Cheers, cheers, cheers. Cheers sana be. Thank you sa Caliente bro. Oh, shout out lewa sa kalente. Okay. 10th Lacson Street, Bacolod City. Okay. So, role play na. Ano? Kung nabiga, ano ka da? Gagi ka. Paano gid di mag-make a move ang Kate Villalon? Hi. Hi, hello. Hi. I'm Kate Gali. Hi, I'm Dennis. Hi, How are Dennis. you? Yes. Dennis, taga din ka? Ay, diri lang sa Bacolod. Ikaw? Bacolod ka lang. Taga diri man eh. Tiding ka mapuli karon. Ah, Sa inyo ako samon. sa ibo na.
May nagagawa ba? Hindi po Feeling ko tayo. Feeling ko ako ang nadala dito. Kuya, pag isang duwag na lang kuya, sa lawas ko. Perte ka Si dasig. Kate niya eh. Ah. Si Kate niya eh. Mano ka pa. Sa bagay. Panday ka pa kadaan. Di ba? Huwag ka pa naman income. Martilyohon niya na ito yan. May ka na may mo, part, maupod ka man gid. Maupod, oh. Si Kate nang napangagal sa imo. Grabe yung mga pick-up lines ni Kate, no? Grabe, no? Si Dane ka karang mapuli sa balay mo or sa ako. Diba? Mano ka pa? Kung sa balay nyo, dito tayo. Amo ni. pili ba? Amo ni ang mga subonga nga mga may mga vloggers nga they're following the footsteps of Kate nga may mga Yes, hugot, yes. may mga one-liner bala. Yes. Pero hindi mo mapirdi ang original. Eh. Original niya si Kate. eh, oh. Pwede kasampol, isa ka hugot ba nga. Daw pareha sa mo man sa mga vids mo blang hugot-hugot lines. Oh, isa kaugot pa. Gaya nyo ko bisenaryo, be, na ano. Ate, yung bayaan ka naman kamigo mo eh. Baya ka naman kamigo mo eh. Balayaan ka sa ba? Hindi yung hugot ya, pero may mga parte sa mga amigo. Ate, kaya tiyan mo nang pinaka-hapos. Actually, yung mga content ko na, I make contents nga not about me. It's not, people will say nga natabo na sa akin. Hindi. I do it sa tanan. Ang kabalo ko nga makarelate kamo tanan. In general na yan. Nagya sa mga miga mo. Oo, nagyan sa mga mo. miga ko Yes. muna. So, pero mambal sila nga wala dumay migo kagid or amo na, tibalaan man nila nga single ko mo, Okay. no. Pero mga ginaobra ko lang man na. I mean, example, bega paligo ko. Okay. May magsulod sa ulo ko, gauntat gid ko na yan. Just to Kapanti ka to pagpaligo wala. Wala eh. Wala, okay. Nagwagi ko sa siya. Amo na. Kaya di, I mean, Pwede mo maparang sa pangkabaligo. Di mo manitaya ka balo. Kahit ito kapag nagkakabaligo. Or gapajama sa way kabalo kag gina gapajama sa pruway sa may panty. magsulod na sa ulo. Ah, Ang gasulod sa ulo ko, gina-record ko din kay basi malimtan ko. Amo na sa... Palino ka kapilaban baso ako. Amo na lipaton ka. Nilipato, nagig ko yan. Oo. So I think one of the reasons why people resonates kay Kate is because relatable siya eh. So you're close to 1 million na Kate, no? Yeah, close to 1 million. Galing yun na iba. Nalagi dyan din Ibanan taya ako sa kay- Bilati Baya. clean up si Facebook. Sa mga friends na namon, please follow Kate and Kalente. Yes. Kay Kate, hindi mo na sila dapat pabalon na follow. Follow. May gina Follow, sila. bro. Ganun. Eh, ang bago pag yung iba na... Sa ako, yung kapamilit pa kuya. Follow po yung pagit. Sino pang way kakilala kay Kate? Tama pa eh. Damo na guro. Damo na gid, Damo damo na na kay gid. ti. Crush ng Kapin bayan pa sa eh. Manila. Kung sa Manila, kati, kilala ka naman sa Manila. Danya Kate eh. Lawig naman siya. Alright, big shout out na kay Jel Kendrick. Hello, Jel. We're gonna see you on Saturday. Hi, Jel. Jel Kendrick Shout will be at out. 9 See you, see p.m. you. We're looking forward kay Jel. Kay si Jel, no, one of the top vloggers man sa Bacolod. And ano man niya, game man Game eh. na game man. Namin man sa interview namin man sa ano. Kaya ti wala ta diya gi-invite sang do hindi gidya ano eh. Pulo-pigaw-pigaw. Pulo-pigaw-pigaw ka lang niya. Kiss kaya, boy. Ano lang ang go with the flow lang. Go with the Sadya flow. Sadya lang. Sadya lang. Kaya ti amugid man ang ginaistoryahan. Yes, of course. Kaya di ato for fun lang ni. Yes. For fun ni. At the same time we will take out the stress of your day kung maaari ka if you're tuning in. Istorya ta sa mga mo ni blang you just around your barkadas, istorya lang kag mo na eh. Pwede ka ni ka lang to samtang inaminom ka man eh. Oh, Di sa ba? dason Siyempre. Sige. sa dason basi gusto sang may mag-sponsor ilim noon di oh. Uy. Para daw mayo man di sige tayo istorya na itag sige man siya. Who knows? Who knows? Oh, okay. Namin istorya tayo. May mga ilim noon da, may pagkaon da. Mm. Sponsors. Namin pa da, kung gaamo ta sini, mas makilala ta ang aton nga gina-idolize. Okay. Exactly. Sino pa kita idol mo? Oh, ari na amigo. Ta nagwa na oh. Place ko na karosada. Nagwa na siya oh. Nagwa na siya. Mga good boys. Yo. Hello kay Kap. Oh, Watching so ara to si man man yo. Ate, babay ka. Babay ka. Babay Kap. Bye. Kap. Retire Kasi ganun da, puli na da. sa kay Migo, Saidi. Oy, hello. Saidi. Siya gining ko pa si mo. Idol yagi ka ni Saidi. Kumbaga ano na siya ng number 1 fan. Tanan galing na hindi mo gusto ara gisi. So, long hair. Wala Long ugat. hair. Wala ugat. Why ugat? Wala toy. Wala to. Wait, Si man.
Uy, nakabalo. Basi magbalik ya, nubo ng buhok ya. Basi may toy siya. Ugat ng kamot ya. Long hair ah, long hair. Long hair siya. Pag-abot, wala na siya, nagpaguntingit siya. Hindi may chance na May sa. chance. Negosyonan di sa Kahit mahilig mo to sa kuring. Oo, kuring-kuringon to sa. Kuring-kuringon. Kuring mundo. Sa Hi, kita Zaire. lalaki, pwede ta ka smash or pass sa lalaki, be. Sa lalaki, pwede. Ann Curtis, be. At siyempre, maduduwa ka pa. Smash. Uy. Karen Davila. Karinda bila. Hard pass. Smash na lang niya. Hard pass na yun. Hard pass. Rico, tingnan mo smash ka. Kabila na yan. Hindi mo yung touch ba? Smash na lang yapon. Ito si Hulk ba, no? Smash! Patsa lang sugaya da. Dim lang. All right, so before we close, I would like to thank again Sid Max and Limitless yes. Productions for having us here. Thank you so much sa inyo. And sa aton nga... Uy, nagkakalipat ka. May amo ka Nagkakalipat na mo ko ganun. May amo ko na diyo. May amo Sige lang man, dandan na ako. May gari sa... Thank you, Sid Max. Also, Caliente Cafe, located at 10 Lacson Street, Bacolod City. Thank you so much. Sa mga staff din namon, hello sa inyo. Kay Direk. And of course, Sa sa cameraman kay kasi Direk, yan. thank you so much. Sa aton nga mga partners nga ready sa buong, thank you for coming here. I know nga wala lang kamo ga support, gabantay pa kamo. Yes. Siyempre, sa mga tao, nga galantaw asa Oo. no. Si ano nga ton gida nga direct. Si Jethro Jetro, thank you. Jetro, Taru. Jetro, Jetro, Let's give it up Direk for- Jetro. Hello. Jetro Tarugo. Kari aton niya, Direk. Yes, direct. Oy. Hello. Jetro. Jetro. Yes. Assistant cameraman. Yan. Hello. Yes. Yan. Oy. Ari siya. Sila na yung team kung nga aga mo ni kanami ang production. Oh, kag kung maglaway sila man inyo ba solo? Thank you gid ni sila. Thank you so much. Kung why ni sila white ade. Yes. Smash or pass? Rio Locsin. Wala nang galit si Rio. Nuliloksin na lang, guro. Sino? Nuliloksin. Milay on de Beros. Melay. Pass. Sorry. Pili Pilian. Villalon. Kate Villalon. Yun. Wash din. Are. Are. Asin na mo. Smash! Wala pa. Super smash. Dumdum ka muna, upunta nito sa sagin katuan ta. Uy pa, smash siya sa Ato bala ka dumdum ka ta. Itong may ginaburikat-burikat. Okay. Ay de las alas. Ay, de la sala. Kita ay, I'm sorry. Ate kay bata, are. Kay mga bata. Fiang. Yang. Ay, Pislian, no? sino gusto mo, be? Kate Villalon. Kate Villalon, be. Villalon, be. Kate, be. Di mas bata ni. Uy. Sila na edad mo, ha? Chutso. Choosy ang animales. Ang bilatibaya. Abi balayo na to, balik na to. Thank you so much. Thank you so much. Kita mo lang paton. Hindi, kinamot na lang to. All right, guys. So before we close, we would like to thank, of course, Kate Villalon for gracing her presence thank you, tonight. Kate. Tonight sa Good Boys Only podcast. Thank you so much. I know si Kate very, very busy. Pag-abot from the airport, nag-make up lang diretso di dayon. No? Thank you, Kate. Thank you so much, Kate. Any endorsements, plug, pwede ka Yeah, endorsement. Plug ko lang ako yung mga gina-promote. Healthy Smiles Dental Center, no? Tanan niya clinics nationwide ni Ara gid. But if you're here as nag-Ross, they have a clinic in Iloilo. SMCT Iloilo. Of course, JI Telecom. J.I. JI Telecom. baby. And then, tomorrow I'll see you at M. Luelier Ayala at 10 a.m. Mga 5K. See you there. Sa mga 3 and a half dira. Paugat. Paugat, may toy. May mga
Ano, Rust of Us, Short alas hair. 9? 10 a.m. 10 10. Kayo Alas mag-open 9 ka pa sa lang. mall. Ugat na Bago kamo. so, kung may mga gusto, ka mo pa mangkuton sa akong personally, kita ito to. Yes. Sa mga ni-curious. Thank you so Yes, Pamangkot ka sir. mo, hindi lang Personally. tanan. Pamangkot ka mo sang tanan, hindi lang HM, no? Kaya How bro, much? may namangkot, kalio, pwede ka simot sa ilok ni Keto. Oh. Yun din ang floor. Pre. Di wala ka di. Papakili-kili Sino? reveal pa. Oy! Grabe ba? May habol? May May habol ba? Pwede ka, hindi lang simhot, pwede ka di katulog. Aba! Sa ilok. Oh. Basta hindi ka Paswerte, pakabugtaw. Ay, hindi ka Swerte, isang 5'3" na half. 5'10 eh. Puti, mangged, puti. puti eh. Puti, puti. Biburikaton. Hilok. Pero niya ginapagawa sa iya nga beats to. Hindi kayo may mga comment kung kakakita nga tungod ko no sa ilok ko, ang mga long lost friends niya, doon nag-reunion sila ko no sa comment section. Wow. Abi, ipakita, abi, liwat Hining ang damo ilok, gid be. bastos. Be. nga. Ari, ipakita, be, liwat to. Araro. Ay, fantasya. Pakita Kay yan. base sa Ako naman umakot. How much? kay base sa video lang bala puti tas sa personal. Ate, manuwa, tatana. Hep, hep. Hooray! Let's keep it mysterious. Sa video, yan lang na Hindi, Sa video. sa gusto makakita. Sa gusto mga Buwas. Buwas. Ayala Mall. Personally, alsa ko gining ilok kasi. Bas. Hands up. Kinita na, Boss, itatubuha Bilog. sa, Ayala. Ayala, yes. All right. So again, guys, we will see you again on Saturday, 9 p.m. Every Saturday, ari kami dire na yun sa Limitless Production sa may Sid Max with my boys. Donald Ducks, ang migo mo nga gabi per mega kuga pato. Guerrero. Kenny Masturbator. Yes, of course, Dennis, the pennies. All right. Ayan ka lang malibakan, Dennis. May kinagabot ka. Ang mga tiko May mo style nga- pa sa ginang mapulo pa hospital sa kulubaan sa. Di tayo lang magwa ang iyang Hadlock sa hadlock. It's Adlock sa. hadlock it's saya kay tanan niya nga mga tinago magutan. Yes. And this has been Kalinte, and this is the Good Boys Only podcast, where good boys Goes to heaven. Thank you guys. Salamat sa inyo tanan. Thank you so much. Thank you, Kate. Thank you, Kenny. Thank you.